Halos lisod pang mapapas ang kalisang sa mga bulanon ni antong naigo ang probinsya sa labing kusog nga linog ni ining henerasyon. Sa pait nga kasinatian, napalutaw ang kamatuuran. Dili man matagna ang linog, kinahanglan kining kapangandaman. Mao nga, importante gayod ang preparasyon. Ingon pa sa mga nakahinumdum nga katiwangan, ang linog ni atong Oktubre 2013 nga sa buhol mipatayog, mao na ang labing kusog. Apan kung suhiron ang mga kabilin sa kasaysayan, ani ay prueba nga diha na mas grabe pangatayog nga ilang nasinati sa kakaraanan. Sukad sa siglo XV, ang mga karaang simbahan nga bato dinhi misubay sa arkitektura nga barok nga nagpadayag sa liskuhag sa simbahan nga apektado sa Protestant Reformation ug Scientific Revolution. Kining tema sa arkitektura nga barok, ang pino nga disenyo sa arte, nindot sa mata. Apan sa mga lugar nga may hulga as linog, dali ra ang pagkalumpag. Lahi sa Europa, ang mga simbahan sa Bohol may baga nga mga bungbong sa kinamadang bato. May mga buttresses o tuko palig-on nga gisungko. Limitado ang pino nga mga ukit ug ang mga kampanaryo gibuwag sa simbahan sa kahadlok nga malumpag kini ug ang simbahan matumpagan. Ang earthquake baroque architecture sa karaang simbahan sa Baclayon ug Albuquerque subayon sa mga delegado sa ASEAN aron sa ulugon ang inambitan nga arte nga kumon sa hugpong sa mga nasod sa Timog Silangan. Kini aron mapangusgan ang hiniusang pagpangandam batok sa makalilisang nga epektos katalagman. Gikan diri sa Santa Monica Parish para sa ASEAN Heritage Tours alang sa Mayong Balita Central Visayas, Ray Anthony Chu, PIA Bohol.